Ang kaobispuhan, mga parig mga laiko nga mga lumilihok pastoral nga ahensya gikan sa lokal nga mga simbahan sa tibok Mindanao magkatigom dinhi sa Archdiocese sa Davao karong Oktubre 16 tud 20, 2017 alang sa ika-16 nga Mindanao Sulu Pastoral Conference. Ang MSPC usa ka forum sa mga ideya nga mapahigayon sa pagkigiusa sa lokal nga mga simbahan sa Mindanao. Naglantaw kini isip usa ka aktibo nga instrumento sa pagtabang sa mga simbahan sa Mindanao nga mamahimong matuod nga katilingban sa mga disipulo ni Kristo ug usa ka simbahan alang sa mga kabus. Nagpanaw paingon sa kinatibuk ang pagpalambo sa katawhan isip usa ka matuod nga timaan sa gingharian sa Dios. Ang ika-16 nga Mindanao Sulu Pastoral Conference usa ka matuod nga panaghiusa sa mga katilingban. Atangi ang atong special coverage sa DXGN 89.9 Spirit FM ug sa atong FB page ingon man sa Davao Catholic Herald's Special Edition.